sirigwilas hindi. Gusto mong sirigwilas? Yeah. Hello, kadakil pipino. Your favorite pipino. 1/4. Hello, pipino. What did ko yan? Pipino, Ella. Paborito mo sa tubig. Tinapang sariwa. Amo. Kuya, ano ka di? Wait lang po. Tinapang sariwa. Kinaeprito. Ayan, si Pinay Pansit Tanta Ella. Sariwang pansit. Perilyo. 20. Ano kan kuya? 18 po. Bawal cinta rin mo. Isabay mo na ka di. Sabay na 18. Ano? Cinta rin. 20, 18, 30. Tinapa. Gusto mo makita sa tinapa? Balik kita dito sa tinapa. Ay di, bakal mo na akong kangkong pang sinigang. Bakal mo na akong kangkong. Kangkong, alik sa sulong. Kuya, ano sa kangkong? Agis po. Idi sa pichay. Katong na bubur... Ay, aduyo. Gano idi? 15 gis. Kina idi. Gis na po. Taiwin na ako iding kwa. Sa ano, 10. Basta po. 10. Atin. Bong, pagis ko ng laga. Men kuya. Balik ko rin na po kay Basulada. Ang sinigang. Puro ko akaling bakal yun po. Bakal na akong karne. Ito na ako sa karne. Ay, luya. Da ako luya. Luya tayo man sa 20. Luya, luya. Dito ko puno. Talong. Ayan, sa pinagipan si Tanta. O, kapuno. Ela, sa pinagipan si Tanta. Itong pansit. El, pansit na mainit. Sa pinagipan si Tanta. Perilyo. Hello, hello. Boko. Aray pa, magibo akong ice candy. Ice candy. Magtinda akong ice candy. Ice candy. Kala ka mo ice candy. Sisay mo kakuyog. Uda. Sulo. Si Edwin pa ko labi pa ka. Turog. Turog-turog. Ay, din ako. Karne, karne. Manok, karne. Pata, ele. Pata, pata. Ha? Gano na sa kilo? 300 po, ma'am. Pigi ako kuya sad. Aray. Hello, pata. Umba. Tiram sana. Wait. Iturulog na. Hello, hello. Ma'am, 330. Ha? 330. Pwede na? Patsapa ko kuya. Hello. Shout. Pata.
Di, dada sa pambayad ko. Di ko na dara. Not, wait.